Og diri nimo makita ang tinuod nga kinaiya sa babae pagtagaan nimo kwarta. Grabe ka sweet, grabe ka malipayon. Yo, what's up sa inyo mga boss, no? Karon nga day is Teacher's Day, di ba? To naka-decide ko nga what if pakuratan na to si Hana. Pakuratin ang mga uyab ninyo dira. Sendan kaya na ko ni siya og 5,000. Tanaw na to giban ni makuratan. Pero dili lang ta basta mag-send og 5,000 sa GCash niya. Kailangan mo palit po tag mga pagkaon or bisan unsa-unsa nga magpakurat sa iya ha. Iyan na magpaligo ng relasyon ay mga essence of surprise ba? Di ba pwede nga stagnant na lang ka, dili pwede nga very predictable na lang kay ka no? Very predictable. So mo na rin, nag-send ako sa iya ha? 5,000? Okay, nakita ninyo? So tanawon na lang na ko ni. Og ni biyahe dayon ko no. Mangita na kog unsay nindot paliton dire. Kana makatabang og hatag impact sa atong essence of surprise ba? Pero pizza na lang para dili na ko magsigtuyok diri ah. Sabay butang diri sa likod, relax lang ka dira ha, good shit ra ta dira. Be. Man, Galing na rin natulog ng bata. ano yun na ra? Nakadidi na niya. Mana? Ha? Mana ha? Kumalag didi. Ako nang pubuson karon na. Gusa. Pubuson ako niron ba? Gusa gani. Nagali wala ka nila agingon biya ka nga madto kog kuan bunturan. Bot. Ang silaglagwe kay bata pamani di pa ni pwede ilakaw. Lagi. Baby, gusto na ko niya akong baby. Sa may tanaw mo dira? Wala man. Sa may tanaw mo? Wala gani. Ano dyan? Pukawan na na pag matulog nun yung gabi eh. Tanaw daw mong hanuhan, Gcash yan. Yan naman. Tanaw yung Gcash. May gani ni tuopod siya dayon nga tanawon niyang cellphone. Pero kung makita ninyo iyang nawong, wala joy bisang gamay nga ilhanan sa kalipay. Sige nalagmugot. Grabe ka maldita. Pero diri na makita kung unsa iyang reaksyon sa kuha. Sinda na mo. Okay? Lagi mo kan lagi katawa lang. Dahil lagi katawa ni mo gay na strikta kayo karon nila yung katawa ni mo. Sinda na mo 5K? Wala asa man eh. Teacher's Day man. Ay, oh! Salamat. Sige. Kiss na. Ni teka. Sana all, ay pa 5K. Ganina kay strikta kayo no. Ako na galing kang i-mention atong na yung mga post gana. Strikta kay naong. Nya pagkakita niya sa 5K kay kuan. Pwede din mo na dai. So mo to guys no, nakuratan si Hana. Gani na pag-abot strikta pa kay naong pero pagkakita sa 5K nagkatraog kuan katawa. Og diri nimo makita ang tinuod nga kinaiya sa babae pagtagaan nimo kwarta. Grabe ka sweet, grabe ka malipayon. Ug halos dili na kanila awayon. Putik kamay na bata ni ay. Papansin naman kayo eh. Stilen.